Tama pa nakapurpurnada na din. Sayang. May salama di pumirma, mapaning. Purnada, tawartan. Po, pera na, naging bato pa. Nagsapa mo nga umapas sa daanan. Mahalas at rangal daw Gawat gamin. Hindi ako magsakay adi maki-birthday. Na may raos ti pangal daw ko takta. Nyamot tan. Tatahik pa gur-uray ito eh. Ang lumabas nga motor mo. Puro mo pabagatan. Ang palaod.